Misuporta na sa gobyerno ang pito ka mga kanhi sakop sa lokal nga teroristang grupo dihang misurender sila sa mga sundalo ngadto sa headquarters sa 57th Infantry Battalion sa barangay Mirab, UP, Maguindanao del Norte kagahapong adlaw Hunyo 3, 2025. Apil sa ilang pagtahan ang pag-turnover sa mga kagamitang panggubat sama sa duha ka 60mm mortars, duha ka M14 rifles, M79 grenade launcher, caliber 30 sniper rifle ug 7.62mm sniper rifle. Gipresenta sab sila pinaagi sa usa ka seremonya nga gisaksihan sa mga opisyal ug representante sa gobyerno. Di nakadawat ang mga kani rebelde ug pinansyal nga hinabang. Sumala sa kasundaluhan nga ang ilang pagtahan usa ka klaro nga pamatuod nga nagkahuyang na ang impluwensya sa terorismo sa mga komunidad. Paningkamutan sab sa gobyerno nga makadawat sila og assistance baylo sa ilang pag-surender ug magpuyo nga normal sa ilang komunidad. Daiza Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.